welcome to my channel, ang Dudes Torta. Karon malagaw ta bisan ulan magtorta kay naay sponsor si Victor and Buena. Excited me na si Victor and Buena itorna to. First time ni mo wen mo sakay og pambot. Okay, and kauban na to atong guest, si Albert. Hello, Bert. Hello sa mga, yes, taga Kuwait. Sa mga ano dyan, amigo ko dyan. Yes, magtormi with guwapong artista. Ako rin pag-umangkon si JP. Shout out na yun, Chari Kulita. Shout out na kudaan si Jason Tellen. Jason Tellen diya sa may gas nga ako ang supporter. Salamat sa imong pag-support, sir. Many hours later. Hello, Jing. Good morning. Thank you very much, sir. Okay, shout out, sir. Shout out ko sa mga dinaring PLS, mga kauban ako sa trabaho. Yeah, thank you, sir. Then, pila gani ang kuan, sir, ang environmental fee manino? Yes, 10 pesos per head. 10 pesos per head. Okay, thank you very much. Thank you. Okay, sir, thank you very much. Sir, shout out dira. Shout out. Face reveal. Pagkaitang naong, sir. Mga dudes, abot na dyan kami diri sa Kerbausa. Kerbausa, Bura-Bura. Dira, nindot sa lugar pagkahayahay. Okay, nag-enjoy ang mga katanuhan din daw, katauhan din hing dapita. Hayahay ang lugar, oh. Kaya naatas sa ilalom sa kakahuyan. Wow, green atong palibot. Uwing, kaon-kaon diha uwing. Ang amo ang sponsor. Hi, Jing, salamat. Ang mais na gagamit. Pwede pa rin mo mailog. Pag humana, ibulad na. May mga daw kita paniud to tawa unsa ni ato sud ana apay langka nga lamit namit. Wow. Kinilaw nga malasugi ug Bisaya nga manok. Unsa na? Unsa ni? Durian. Kasi color sila durian. Unsa na? Ang kulay na sa durian kay ikit. Kasi color ani? Tarong ba kasi color? Durian nga. Kasi color? Yellow. Ang ituluan sa mama. May eskwela ka. Siya dili ko eskwela. Kay tapoy kayo. Durian. Pero pa sa tawag durian ni ano. Durian nga yellow. Naujing ko ni ko. Okay, ami kay pagkaon da kay wala kay first time niya mo kaon og amik, sir. Hello, sir. Kay unsa ni pagluto ang amik, sir? Galing nga umay sir, galing. Ay, umay, bugas umay. Tapos, ngano mapurma may ing ani? Ikuan siya. Ora og kanang usa to. Mag-awa mong winay. Magtagtaro moskit ni ma. Mura man laging muskit ing purma. Dili tagtaro ng moskit. Una pa siya badol siya di ipatulo di bali ba. Yaran sa kaya kami dito. Shout out. Ito na po mga taga-kadunan. Ito na po si Mary Chris Toledo. May I love you, B. Dali ba na badal? I love you, B. Hello. Hello, Hello. Welcome to Hello. Welcome to my vlog. Hello. Hi. Hello, ma. Yes, ma. Oo. Iyang mama kauban ako sa Central kauna. Nya sa wala pa sa Central. Birthday man ni sa amo ang birthday. Dala ang birthday girl. Happy, ma'am, happy birthday, ma'am. Jocelyn. Wow. Ay, Jocelyn Flores. Hello. Yes, ma'am. Welcome to my vlog. Yes, shout out na kay shout out, ma'am. Happy birthday. Shout out to Sir Orange. Oh. Birthday kayo na mo, ma'am, no? Hindi ko katuo. Ano yan, ma'am? Ano mo siya nagpakito? Sige, asin to bang. Maulaw daw siya. Wala siya. So, virgin talaga.
Kaya mo. Hindi ko dapit. Wala siguro ninyo mong isubay ang muhandaan. Direse. Yan ang sa kanang muhon sa kanang mo. Wala, pero hindi mo na nila siya karon mo magpasa ito ha. Sige. Kailangan sa amo, kasi flight kaya nila magpaanak. Na. Daddy Bear na. Yes. Pero nga, pala kanina kayo mo gibuhat. Diyan sa man, ma'am. Pero oh, di ba, wala yung ulaw-ulaw. Sige sir, sige sir. Wala pa na nasubay sa muhon. Kaya wala nga po. Tarungan na, Tor. Di pala imong anak. Duha, magtulog. Ay, buntis ka? Ano nalison? Kunya na kay. Lako na isa og na. Nakoy gamay. Na kay gamay. Na gamay kani. Kani, dili ako na gamay. Ano may gamay? Ito magkayak sa siya. Kayak. Magkayat mo. Diha sa dagat unya. Magkayat mo na rin sa dagat. Oh. Excited ko. Yeah. Nga magbugsay-bugsay. Ito na siya. 34, 18. Nya imo ha unsa to? Livia, pareha namin kita sa kuwang bana. Sumura ra mo. Mura namin og igsuon. Sila murag magtama. Okay, this time ato ta sa asa ta tor? Copian Island. We are ang Yung kente Copian Island. Larga. First destination, Copiat Nata. A few moments later. Anamisa. Unsa ka ni pier? Anamisa pier. Yes, Tor. Maanda ang ato ang groom. Yes, Tor. Excited? Medyo. Medyo excited. Medyo nakulbaan kasi. Ayan naman. Kabok matagdagat. Yeah. Kauban si Wena. Wen, what's up ni first experience ni mo sa kayong pamboat? Nakulbaan ka? First time ni mo ni? Okay, first time ni Wena. Hello ma'am, good afternoon. Tagiya sa pamboat nga among sakyan karon going Copiat. Naki-shout out ma'am. Shout out sa kumbana. Yes. Asa ngalan ba na ma'am? Si Winston Casila. Yay! Ay isa ka suga. Pagis ko. Yay! Nawala. Isa ka suga. Yes. Ala kompleto. To. Oh, kompleto. Sige go. Sakay na kita. Excited? Yay! Excited sila. Ako po. Yay! Irene! Okay. Yes! Wow! Sana all! Gani! What is Cambio Nasa daw. kama. Naaman si Papa Vic. Yehey! Among sponsor, salamat, Jing! Og si Ma'am! Ang tagiya sa Papo! Og si Wen, ha? Wen, ayaw kahadlok. Ayaw kahadlok kayong tagiya na among gani. Duha imong kuan. Para sa ba? Ayaw kahadlok, Wen. Kaya kung di kakaya na imo ang life vest, napay bula, oh. Ayaw Sa makauna lang. Ayaw mo kabalaka. Oh, da. Say Oh. nagbitaw ko pa daw to yan. Baka, Wen.
Gakos lang kay Papa Nick. Gakos lang, gakos. Jack! Rose! Jack ang si Rose. Ha? Para tagdagan. Para. Ay, ang among mga artista. Sali kami na. Ang 2,500 unsa man na naay libre unsa man ang kuan. Breakfast ana sa 2,500. Yes, sir. Sir, kaway dapat sir. Right. Yes. Wow, mao ni ang sakatong lubino lubi. Wow, kamahal. Uy, kanindot. This is it. Okay, mag-store ta diri karon, magsuyok ta sa Kubyat with this moving star and Buena Victor. Hey! Wow! Eh, Diara! Kanindot niya! Uy, uy! Ang bulan nahulog! Uy, ang bukong! Pwede man ini mo pa nun. Or mulutaw ka, no? Ana, Sakay sa buko. sakay sa bukong mulutaw raman. Masakya daw siya sa imong ulo. Ikaw ka na Ulo nga may K. Oh. Ban. Masakay daw siya sa ulo nga may K. Kumusta imong experience pag sakay wen? Okay lang sir, tubaan. Okay lang yun. Sige, naligo na. Halalalala. Ayaw palayo, Wen. Dahil lang ka sa may kuan. Tol, kuan na si ano, nagkamata si Wen na ba? Welding ring ninyo. O sige, kuniti, Tor. Chancing. Bidaw. Wow. Ben. Ah!
We're done. Tapos namin diri asa lawod. Tunga, yeah, mauli na mo. Bye-bye. Shout out, Rap. Kinsay mong i-shout out? Paano mong asawa? I-shout out imong Amigo lang si Drake. Cedric. Ang imong uyab di ay. Si Cedric. Ay, sorry si Cedric dahil Rap. Ma'am, salamat kayo sa imong pagkuyog sa amo ang tour. Yes, ang bani sila. Yes, Victoria's. Hello sa mga friends sa Dubai, UAE. Yes. Saka baka gusto mag-visit dito sa The Port Park area. Dito lang po sa Pindasan Lupini, Davao de Oro. Yes. Hi. Yes. Humana kami sa Vanishing Island. Ato na sa next station. Asa kay talong? Sa Lapyahan. Lapyahan ta. Tara. 15 minutes later. Lapyahan. Teka mo. Lapyahan. This is now Lapyahan. Is it? Kikiligin naman dyan ang mga manunood dito. Bawaan sa to. Oh, grabe bro. Sino nila nga sir? Dapat usaw ko na mo. Ay, pwede paki-subscribe niya. Paki-kuhan na lang sa YouTube pag-kuhan. Sa vlog ni Sir. Shout out. Gusto mo shout out? Sige, shout out lang. Oh, shout out daw, Mingming. Oh, shout out ko sa meron ako kasi Bongbong. Pwede kaya nila na ya. Shout out guys. Shout out. Pangalan. Sa Tarubang Tulay. Grabe ka mga power. Video mga kaway-kaway lang. Kaway. Thank you. Oh. Good. Okay. Ano na to ni Lapyahan? Man-an, observe social distancing 2 meters or 6 feet apart. Good luck sa vlog. Yes, good luck. Man-an, observe social distancing 2 meters or 6 feet apart. No? Okay, shout out, Wen. Sige, shout out. Shout out ay ko sa taga San Isidro. Yes. Yes, San Isidro. Shout out ko kang Mr. Upaw. Shout Pero kanang upaw ang imong ganahan na hikapikapon magabi iwin no. Ano mo? Busog ka kuan. Si Victor. Wen kanang sa inyo ni Victor kay ganahan man ka sa iyang upaw maggunit-gunit kanang unsa man inyo hang first nga dulog ni Victor before ang kasal or human ang kasal? Man sa kasal na muna kuan. Kumusta imong first night? Kulbaan ka nga tapan sa iya? Kulbaan pero kilig po. Kulbaan nga kilig. Nya ka to first night ninyo when nag-kiss na jud ka. Wala pa jud. Pero karon naka-kiss na. Go Victor, go Victor.
Victor Mount. Tor, gilibak ka, Tor. Gilibak ka ni Wena. Meanwhile. Hello, it's time na for dinner time. Mga na kita, unsa karong gabi una. Isda kasi nagba o lechon manok. Yes, isda nga sinugba at lechon manok lang daw, mga higala. Awena ka, awena. Bukan ba? Dili ka una tayo. Ano ni bulu ka nakutan. Ano ka kari? Ano palit ka? Palit ka. Ha? Ay pa. Palit ka dito. Apa to pa? Ada mo. Ah, dito. Ilan ka pa? Biga o, kahit pa ka. Go, buto mo. Oh, kaya go. Magaw! Hindi pa yero. Nimisag ka na. Ano? Kurinti dyan sa Bisa akong nanay nga side back. Bayo. Muling ko din ka din. Lili ko din kayo. Bayo na to. Hindi tayo di manula. Bayo, mas bayo. Hindi na mo. Bayo na na siya.